Pag ingon ka sa kuha sa una sa bata pa ko nga pag naay mangutana kung asa ka, ingon lang og patay na. What? Ngano ingon ana man? Aron dili na kunuhay mangita ang mga pulis ug army sa ako kay siyempre ang inyong tubag ingaw magpatay na gipatuo lang ang mga otoridad sa balaod nga ako wala na. Pero dili kalikayan nga mahibalo gihapon ang mga kasundaluhan, kapulisan nga dako kong buhi ngadto sa ubang mga tawo nga mo tabi, mo report. Pero- Siya ang nagakahitabo sa ako kaniadto. Kapilagi ko gidongog gawa na ko'y kinabuhi, patay na ko. Labi na tong naay mga inkwentro nga naangol ko, nawundid ko, ang pagtuo sa akong pamilya pod tinuod na gyud nga wa na ko'y gininhawa, patay na. Kay gani gidungog man gyud nga ako naigo sa encounter. Pero pag-abot sa panahon nga nakita ang rapod ko nga buhi raman di ay na pod na numbalik ang pagtuo sa mga katawhan nga naara day ko. Labi na gyud katong nadakpan ako. Nga naklaro na og gipresenta ko sa radyo pila ka simana hantod bulan nga mamahayag na hinuon ko permanente sa radyo. Dito na kun ang mga katawhan dili makapaminaw sa akong tingog daw gusto gyud mamati kay aron mahibaluwag buhi pa ba o patay na. Ingon ana ang kahimtang nako.